Katolikong Simbahan Unsa may bot ipasabot sa pulong katoliko Ang kahulugan sa pulong katoliko Nagpasabot og general or universal O usab nagkahulugan og katolikong simbahan O Catholic Church Ang katoliko di ay mao ang simbahan Nga gitukod ni Kristo Nga sa kinaiya para sa tanang katawahan sa tanang panahon. Mateo Kapitulo 28 sa 19 Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibok kalibutan og himo sila nga akong mga tinunan og bunyagi sila sa ngalan sa mahan sa anak og sa Espiritu Santo. Unse gingon din hi, panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibok kalibutan. Dinhi hi sa atong gibasa, anak ka mga pulong, anak ka ng pagka-universal, og makana ang kalugan sa katulikong simbahan, ang pagka-universal o ang pagka-general. Roma Kapitulo 1, Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Diyos, pinagi kang Hiso Kristo, alang kaninyong tanan, kay nasangyaw sa tibok kalibutan ang inyong pagtuo. Unsay giing dinhi, si San Pablo nagpasalamat ngadto sa taga Roma, tungod sa Roma, nasangyaw sa tibok kalibutan ang pagtuo. So kanang mga pulong nga nasangyaw sa tibok kalibutan, mao kana ang pagka-universal. Og sa pag-ani sa itong ginoong Heso Kristo, iyang gitukod ang simbahan. Og usa ang simbahan iyang gitukod, dilipidi nga daghan, usa lang yun. Juan Kapitulo 10, versikulo 16, Ako adunay ubang mga karnero, nga wala may sakop nining turila. Kinahanglan dadon ko usab sila, nganhi, og mamati sila sa akong tingog, og mahimo silang usan na lamang kapanon ubos sa kamagbalantay unsay giingon dinhi dad unko sab ngan hi og mamati sila sa akong tingog og mahimo silang usan na lamang kapanon ubos sa usa ka busa ana agid sa panghunahuna sa tong Ginoo ang pagtukod og usa lamang ka simbahan dili daghan kay ganeg dinhi mamatik sila sa kontingog og mahimo silang usa na lamang kapanun o buso sa kamagbalantay. Juan Kapitulo 17, versiklo 11 O karon, manha ako kanimo, dili na kong magdugay dinhi sa kalibutan, apan magpabilin sila dinhi. Bala ang amahan, bantay sila diha sa gahom sa si imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako, usa lamang unsa giingon dinhi aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usa lamang busa an lagid kana sa panguna-una sa tong Ginoong Hesus Kristo ang pagtukod sa simbahan ug diha sa simbahan ana ang kahiusahan dili pwede nga daghang simbahan kung naay mga simbahan nga natukod karon dili kana iya sa Ginoong Heso Kristo og adunay mga timaan sa tinuod nga simbahan unsa man ang mga timaan. Una, anak ka panaghiusa. 1 Kapitulo 17, versikulo 21, nag ako nga mausa unta sila. Amahan, mausa unta sila dinhi kanato, ingon nga ikaw, anaakan na ako, ug ako, anaakan kanimo, mo. Aron mo tuo ang kalibutan, nga ikaw man nagpadala kanako. Unsa gingon din hi, nag ako nga mausa unta sila. So, usasa sa kinaiya o timaan sa simbahan, ana ka ng panaghiusa o ana -usahan. Uno ka kay kaiusahan. 1 Korinto, Kapitulo 1, Mga Igsoon, sa ngalan sa itong ginoong Kristo, naghangyo ako kaninyo, nga oyunan ninyong tanan ang inyong gisulti, aron walay pagkabahin-bahin diha kaninyo. paghiusa gid kamo diha sa so, usakahuna-huna o tumong. Unsa'y yung dinhi, paghiusagid ka diha sa usa ka huna og tumong Mga kigsunan wala kini magpasabot nga ang kayustahan walay panagbangi apan wala usab kini magpasabot nga mogawas og motukod og laing simbahan sama sa manag asawa dunay lalis dunay bingkil apan wala kini magpasabot nga bungkagon ang kaminyoon og mangita og motukod og laing pamilya buhat Kapitlo 15 bersikulo 7 human sa kataas nga lantugi mitindog si Pedro og mingon mga igsuon kamo na nga kaniad to gipili ako sa Dios gikan kaninyo aron magwali sa maing balita ngadto sa mga dili hudiyo aron makadungog sila niini og mutuo. unsa gyung dinhi sa atong gibasa si Pedro nagingon aron pagwali sa maing balita ngadto sa mga dili hudiyo aron makadungog sila ni og mutuo aron ang katawan makabaton og susamang pagtu. Uno Korinto Kapitulo 11 Versiklo 18 Hangto 19 Una sa tanan, Gibalitan ako nga nagkabahin-bahin kamu sa inyong panagtigom, ingon nga iglesia. Og nagtu ako nga may pagkatinood kini. Hinoon, mayo nga magkabahin-bahin kamu, aron makita kinsagayod ang matuod nga Kristohanon. Unsa sa ginunhi, Hinoon, maayo nga magkabahin-bahin kamu aron makita kinsa gyud ang matuod nga Kristohanon usa sa timaan sa simbahan ana kana panagiusa og kayusahan pero wala kana magpasabot nga bisantod kung ana ay panagiusa usara ka simbahan wala kana magpasabot nga walay panagbangi walay panagbingkil na kana ginaingon nga diversity in uniformity og makita nato diha mismo sa simbahan nagkalanlaing mga congregations, mga orders sa mga kaparian o sa mga kamadrihan. Da mismo sa ato mga parokya, nagkalanlaing mga apostolado, mga movements, organizations, nagkalanlaing karisma, sakop sa usa kasimbahan. Maka nang gitawag o diversity in uniformity. Lahit nga timaan sa simbahan, ang iyang pagkasanta, balaan ang maong simbahan tungod kay ang magtutukod nga si Kristo usa ka santo. Ono Pedro kapitulo 1 16 kay wala man ipasikad sa tinumutumo mga sugilanon ang among pagsangyo kaninyo. May tungod sa gamhanang pag-ani sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kami mismo nakakita sa iyang kahalang dun. Mga kagsunan, santo ang maong simbahan tungod kay gitukod kini ni Kristo. Mateo Kapitulo 16, versiklo 18. Busa sultihan ko ikaw, ikaw si Pedro og ibabaw nining ning bato, tukurun ko ang akong iglesia og bisan gani ang kamatayon, dili makabuntog nini. So mo yung kita nga, ang simbahan, balaan, tungod kay ang magtutukod nini, mao ang atong ginoong Heso Mateo Kapitulo 28, versiklo 20. og tudlo isla sa pagtuman sa tanan ng akong gisugo kaninyo, Og dumi, ako mag-uban ka kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Busa sa kita karon nga ang simbahan, balaan, kay gitukod kini ni Kristo, og giubanan sa atong ginoong Heso Kristo. Gani atong nadunggan, din siya miingon, ako maguban uban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa to pa, dilit niya pasagdan ang simbahan. Apan bisan balaan ang simbahan, apan tawhanon kay ang mga mimbro pulos mga tao nga adunay apan ang mga mimbro makasasala Juan kapitulo 3 si bersikulo apan si Jesus mingon ang nakaligo hinlo na og dili na kinahanglan nga hugas pa gawas sa iyang mga tiil kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo Mingon kita karon nga ang simbahan balaan gitukod kini ni Hesukristo o giubanan sa Espiritu Santo. Pero sa iyang pagkabalaan, ana ang pagkatawhanon tungod kay ang mga mimbro ini, mga tao nga apan o mga deprensya. Matthew kapitulo 13 bersikulo 30 Pasag din ninyo nga ang trigo o ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa tingani kay ingnon kuraunya ang mga mangangani Ibtan ninyo paguna ang mga sagbot bugko sa kini og idlabay ngadto sa kalayo apan ang trigo og hipusa didto sa akong kamaling atong nadungog dinhi nga ang sagbot og ang trigo nagdungan og tubo sa to padiha sa simbahan na ay maayo og na ay mga dautan apan bisan dunay makasasala dili kini biyaan sa Dios kay mao bitaw kana ang hinungdan ngano nga mianhi ang atong Ginoong Hesukristo aron sa pagluwas sa mga makasasala. Jeremias kapitulo 51 bersikulo 5, ako ang Ginoo, wala magsalikway sa Israel og sa Huda, bisan pag nakasala sila kanako, ang balaang Dios sa Israel. Busa bisan tod kon ang simbahan balaan og tawhanon kay ang mga membro nini ni nga adunay apan pero wala pasagdi sa Dios ang mga makasasala kay mo kana ang tumong og tuyo ngano nga mianhi siya aron sa pagluwas sa mga makasasala kung na ay nakasala daghan usab ang nasantos 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 17 busa ang muguba sa templo sa Dios laglagon sa Dios kay balaan ang templo sa Dios kamo mao ang templo niya unsa giundini ni kay balaan ang templo sa Dios og kamo mao ang templo niya. So kung na ay makasasala, na apuy mga santos sa maong simbahan. Lahi nga timaan sa pagkatinuod nga simbahan, mao ang pagkakatulika. Unse kahulugan sa katulika. Sa Grigo, ang pulong katuliko mao ang katolos, or katulikos nga nagpasabot nga mukailap sa tanang mga nasod o kini mo diha sa kapanahunan. Matthew kapitulo 16 bersiklo 18 Ikaw si Pedro Bato og ibabaw nining maong bato pagatukuron ko ang akong iglesia og bisan gani ang kamatayon dili makabuntog nini. Unsay gyud dinhi? Dinhi sa gibasa atong nadungog nga gitukod ni ang simbahan og ang maong simbahan magapadayon kini hangtod sa katapusan kay sumala pa sa giingon ni Jesus, bisang gani ang kamatayon dili makabuntog nini. Busa sayop ang mga nagasangyaw nga ang simbahan kani adto na hanaw o ang simbahan karon dili kini mao ang simbahan kani adto kay nganuman sumala pa sa sulti sa tong Ginoo bisan gani ang kamatayon dili makabuntog nini nga ang simbahan kani adto nagapadayon hangtod karon dili makabuntog ang kamatayo niini. Matthew kapitulo 28 bersikulo 20 Busa panlakaw kang mga sa tanang katawhan sa, sa tibuok kalibutan og himo nga akong mga tinun-an og bunyagi sila sa ngalan sa mahan og sa anak og sa esperto Santo. Unsa gyud Busa panlakaw kang sa tanang katawhan sa, sa tibuok kalibutan og mao kana ang pagka-Katoliko sa simbahan. Anak kana ang pagka-general anak ng pagka-universal. So, ang pulong nga katoliko, o sa kagrigo nga pulong, na nagpasabot o mukailap sa tanang mga nasod, o kini patunhay diha sa kapanahunan. So, anak ng pagka-universal. O ang mga Romanhon, gitawag nga maiyang katawan. Roma, Kapitulo 1, Versiklo City, Busa gisulutan ko kamong tanan diha sa Roma, mga gihigugma og gitawag sa Diyos aron mahimong iyang katawahan, hatagan unta kamugrasya o kalinaw sa Diyos nga atong amahan og sa ginoong Heso Kristo. Dini sa atong gibasa, atong nasaran nga ang mga rumanhon, gitawag sa Diyos nga maiyang katawahan. O gani, nagpasalamat si San Pablo ngadto sa Tagaruma, kaya nasangyaw ang pagtuo ngadto sa Tibok Kalibutan. Roma Kapitulo 1, 8 Una sa tanan, magpasalamat ako sa Diyos pinagi kang Hiso Kristo alang kaninyong tanan, kay nasangyaw sa tibok kalibutan ang inyong pagtuo. Si San Pablo Dinhi, nagapasalamat sa Tagaruma, nga tungod sa Tagaruma, nasangyaw ang Ibanghilyo ngadto sa tibok kalibutan. Diya sa Roma Kapitulo 1, Versiklo 8 sa Grego nga teksto, giingon, hi pistis homun katanjilitay in kusmo. Kanang mga pulong hi pistis homun ambot ipasabot nagkahulugan ang inyong pagtuo. Katong pulong nga katanjilitay nagkahulugan gisangyaw sa katibukan. Usa kini katinigub nga verbo nga inapilan sa preposition nga kata nga nagkalugan sumala sa o sa katibukan. Katumpulong pulong, ang jilitay nagkalugan sa tanan nga kalibutan. Ang pulo nga hulos o sa ka-adjective nga nagkulugan sa tanan. O ang pulong katulus mao ang niusa nga preposisyon sa kata o adjective nga hulos. Mga kigsunan, klaro kaayo nga ang pulong katoliko nagikan sa orihinal ng mga pulong sa Grigo kini nagpamatuod nga ang Romanong Katolikong pagtuo na sa bang Kristiyanong simbahan. Bisan si San Pablo, nagpamatuod ni ini mga butanga din iyang gisulti pinagi ang sulat ngadto sa simbahan sa Roma nga mao ang sentro sa simbahan Katoliko. Mao kini ang iyang gisulti. Roma Kapitulo 16, Versiklo 16, Pagpangamustahay ka pinaagi sa inigsoon ng halok, na ngamusta kaninyo ang tanang simbahan ni Kristo. Buhat Kapitulo 13, Versiklo 47 Kay kini ang gisugo kanamo sa ginoo, gibutang ko ikaw nga kahayag alang sa mga dilik hudiyo, aron pinaagi kanimo ang kaluwasan maabot hangtod sa kinatumian sa kalibutan. Gingod ini, aron pinaagi kanimo ang kaluwasan maabot hangtod sa kinatumian sa kalibutan. Busa usa sa mga timaan sa pagka ng simbahan ana aka nang pagka katoliko nga mao ang pagka makailapon sa tanang mga nasod og kini mo patunhay diha sa kapanahunan lain nga timaan sa pagkatinuod ng nga simbahan mao ang pagka -apostolis. gidumala sa mga apostolis kaniadto ubo sa pangulo ni San Pedro ang simbahan diha sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 ikaw si Pedro, bato og si babaw ni maong bato, pagatukuron ko ang akong iglesia og bisan gani ang kamatayon dili makabuntog nini. Dini mo nga ang simbahan gitukod diha kang Pedro, ang pangulo sa mga apostolis. Efeso kapitulo 2 bersikulo 20, gitukod ko kamo diha sa sukranan nga gipahimutang sa mga apostolis og sa mga propita o ang bato nga gisukaranan nga mao si Kristo Jesus. Ang simbahan ay gitoko ni Kristo diha mismo sa mga apostolis. Matthew Kapitulo 16 verse 19 Ihatag ko kanimo ang mga sa sa langit ang imong idili dinhi sa idili usab didto sa langit o ang imong itugot dinhi sa yuta itugot usab didto sa langit dinhi sa atong gibasa gitagaan og autoridad si Pedro nga mao ang pangulo sa mga apostolis. O gani si Pedro gibanduan sa pagpasib-sib sa si mga karnero nga mao ang katawhan sa Dios. Juan kapitulo 21 bersikulo 15 hangtod 17. Human sila makakaon mingon si Jesus kang Simon Pedro, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban? Siya mitubag, Oo, Ginoo, nasaid ka nga gigugma ko ikaw si Jesus mingon kaniya, at mana ang akong mga karnero. Unya mingon na usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, Oo, ginoo, nasaid ka, nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, at mana ang akong mga karnero. Unya sa ikatulong higayon, si Jesus mingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipanguta naman si Jesus sa makatuluh kung siya gihigugma ba niya o si Pedro mingon Kaniya, niya. Nasaid ka sa tanan. Nasaid ka nga gihigugma ko ikaw. Si sos mingon ka niya at timana ang akong mga karnero. Sa atong gibasa, gimandoan si Pedro sa pagpasib-sib sa si mga karnero nga mao ang katawahan sa Diyos. Bosa si Pedro, mao ang leader sa mga apostolis, siya ang pangulo sa mga apostolis, siya ang pangulo sa community of the apostles, o ang simbahan, gitukod diha kaniya. Lucas Kapitulo 22, versikulo 32, Apa nagampo ako alang kanimo simon, aron dili mabuntog ang imong pagtuo, o kung mahibalik na ikaw kanako, kinahanglan ligunan mo ang imong mga igsoon. Onsegyong dini, ginahanglan ligodon mo ang imo mga igsoon o sa kinika misyon nga gihatag ni ngadto sa mga apostolis nga ubos sa pagpangulo ni San Pedro Ono Pedro kapitulo 5 bersikulo 1 naghangyo ako sa mga pangulo diha sa iglesia ingon nga ako pangulo usab sama kaninyo mga kaigsoonan og walay laing simbahan nga iyang pangulo karon maganid nimo balik ngadto sa panahon ni San Pedro o ngadto ni Kristo, ang Iglesia Katoliko lamang. Sa lista sa mga papa, si San Pedro ang naguna kanilang tanan. Mabasa sa World Almanac and Book of Facts, edisyon 1986, pahina 522. Ang unang Santo Papa, si Pedro, nga namatay sa Hunyo 29, Tuig City. Ang misunod, mao si Papa Linus, na napili sa tuig 60 City o namatay sa September 23, tuig 76. Si Papa Clitus napili sa tuig 76 o namatay sa tuig 88. Si Papa Clemente napili sa tuig 88 o namatay sa tuig 90 City. O ang atong Santo Papa karon si Papa Benedicto XVI, siya ika 265 o nga Santo Papa gikan kang San Pedro. Muna ang miyong kita nga laing simbahan nga ayang mga Pangulo karon magganid nimo balik ngadto sa panahon ni San Pedro o ngadto ni Kristo ang simbahan katoliko lamang. Lahit nga timaan sa pagkatinuod nga simbahan mao ang pagkarumana atong nasayran nga ang Iglesia Katolika nagsugod didto sa Jerusalem kay dito man kini gitoko ni Kristo. Lucas Kapitulo 24, Versiklo 47, og siyang ngalan, ang minsahe may tungod sa paginulsul, og sa pagpasaylo sa mga sala, kinahanglan isang yaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Ong sa isang yaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. So ang simbahan, Iglesia Katolika, nagasugod dito sa Jerusalem. Apan didto sa Jerusalem, wala dawata ang mong simbahan. Gani ang magtutukod nga maong ginoong Heso Kristo, siya gisalikway, siya gisakit, gilansang sa krus ug namatay. Busa ang nagasulod ka niya, usab. Bisan tuod kon ang simbahan, nagasugod didto sa Jerusalem, kini nabalhin ngadto sa Roma. Juan Kapitulo 1, 11, mi siya sa iyang kagaliyong katawahan Apan wala sila mudawat kaniya Ong sige yung dinhi Mianih siya sa iyang kagaliyong katawahan Apan wala sila mudawat kaniya Sa so wala gidawat ang atong ginoong Hisokresto kay Kaya wala man sigidawat Gilutos ang simbahan nga gitukod sa tong Ginoong Hesus na kana nga nani panglantaw nga ang simbahan nga gitukod sa Jerusalem ibalhin ngatu sa rumah Buhat Kapitulo 8, Versikulo 1, niya naging adlawa, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa iglesia sa Jerusalem. So din hi, ana sa simbahan ng gitokod ni Jesus. O gibotan ni Jesus nga ang iyang simbahan ilugway nga sa Roma o gikan sa Roma ipakailap sa tanang mga nasod. Matthew Kapitulo 21, Versikulo 43, O midugang si Jesus, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuha gikan kaninyo og ihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag og maayong mga bunga unsa gingon sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuha gikan kaninyo og ihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag og maayong mga bunga ana na panlantaw nga ang simbahan sa Jerusalem ibalhin ngadto sa lain nga lugar asa nga lugar kini gihatag ngadto sa Roma. Buhat kapitulo 23 bersiklo 11 ang ginomit tungko topad kang Pablo og mingon ayaw kahadlok ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem mo saksi ka usab kanako didto sa Roma. Og didto sa Roma magsugod ang pagkailab sa pagtuo ngadto sa bang mga kanasuran. Roma kapitulo 1 bersiklo 7 hangtod 8. Busa gisulutan ko kamong tanan diha sa ruma, Nga gigugma o gitawag sa Diyos, aron mahimong iyang katawahan. Hatagan unta kamong grasya o kalinaw sa Diyos, nga atong amahan o ginoong Heso Kristo. Una sa tanan, nagpaslamat ako sa Diyos pinaagi kang Heso Kristo alang kaninyong tanan. Kay nasangyaw sa tibok kalibutan ang inyong pagtuo. Unsa gingudin Kay nasangyaw sa tibok kalibutan ang inyong pagtuo. Dini atong nazeren nga si San Pablo nagpaslamat sa simbahan sa Roma tungod kay pinaagi sa simbahan sa Roma ang maayong balita o ang pagtuo nasangyaw ngadto sa tibok kalibutan. O mausap ka kana ang pagkatoliko. Dini atong gisaysay ang mga timaan sa tinuod nga simbahan. Anak ka ng kayusahan? Anak ka ng pagkasanta o balaan? Anak ang iyong pagkakatulika? Anak ang iyong pagka-apostolis o apostoliko? O anak ang iyong pagka-rumana? O gawa sa balaang kasulatan, ato mapamatudan ang simbahang katoliko sa ubang mga libro. Sumala sa World Almanac and Book of Facts, edisyon 1986, page 342, giingon. Roman Catholic, origin, Jesus Christ, who named Peter the first vicar. Sabi ni siya, ang Iglesia Katolika tinoko ni Kristo, Og mao ang nagtudlo ni Pedro, nga unang puli niya. So, atong nasayran din hi, nga ang simbahang Katolika gitoko ni Kristo, Og ang unang Santo Papa, mao si San Pedro. Grolier Encyclopedia, Volume 5, page 106. Gingon, Catholic Church, the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. This name denotes the body of the faithful in communion with the Bishop of Rome, hence after called Roman Catholics. Ang atong translation sa Binisya, ang Iglesia Katolika, Mao ang katilingban nga Diyos nun nga tinuko ni So Kristo o gipadadaan sa Espiritu Santo sa Adlaw sa Pentecostis. Og mao kini ang ngalan nga nagpasabot sa pundo kang may kalambigitan sa obispo sa Roma. Mao nga gitawag usab kini og Romano Katoliko. Dini atong nasayran ang simbahang Katoliko gitokod ni So Kristo. Lahit nga source, International Encyclopedia, Volume 15, page 520. Gingon Roman Catholic Church. These are two equally valid definitions of the Catholic Church, comparable to the twofold nature of Christ. Its founder was both human and divine." Ang atong translation sa benicia ang Iglesia Katolika Romana, adunay duha ka managsama nga kahulugan sa Iglesia Katolika tinandi sa duha ka kinaiyan ni ngayang magtutukod kinsa Diyos o tao. So, dinhi, atong naseran nga ang simbahang katoliko gitukod sa atong ginoong Heso Kristo. O kining simbahan nga gitukod ni Heso Kristo adunay gahom o aturidad nga gihatag ni Heso Singadto kaniya. Atong basahon ang Matthew Kapitulo 16, versiklo Ikaw si Pedro, bato, o sa ibabaw nining maong bato, pagkatukuron ko ang akong iglesia og bisan gani ang kamatayon dili makabuntog nini so ang simbahan kitagaan og katulidan. Mateo kapitulo 28 bersikulo 20 busa panlakaw kamo ngadto sa tanang sa tibuok kalibutan og himo sila nga akong mga tinunan an og bunyagi sila sa ngalan sa mahan og sa anak og sa espiritu santo So dinhi gitagaan og misyon ang simbahan katoliko ang pagsangyaw sa may mulita ngadto sa tibok kalibutan. Juan Kapitlo 21, versiklo 16, Unya miingon na usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigug mo ba ako? Si Simon, mitubag pag usab Oo, na said ka, nga gihigugma mo ikaw. Si Jesus miingon kaniya, at timana ang akong mga karnero. Dinhi si Pedro, nga maong pangulo sa mga apostolis, ang pangulo sa simbahan, gimanduan sa tong ginoo sa pag-atiman sa mga karniro kamao ang katauhan. Munang nga si San Pedro, mao ang unang Santo Papa sa simbahang katoliko. Juan Kapitulo 20, versikulo 22, Santo 23, Gisultin niya kini, og unya gihoy pa niya sila, og giinan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasailuon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasailo kini, kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Dinhi ang simbahan, gitagaan og atoridad sa pagpasaylo sa mga sala. O usab gitukod ang sakramento sa pagkumbisal. O diha mismo sa sakramento sa pagkumbisal na kanang act of absolution nga gihatag ni Jesus ngadto sa iyang mga kaparian aron ang mga kaparian mahimong instrumento sa ulik sa relasyon talik sa Diyos og sa tao.